target nga himong operasyonal sa unang quarter karong tuiga ang gipatukod nga solar powered feed mill sa Mindanao Development Authority nga nahimutang sa Kidapawan City samtang sa tingwa nga mapaluagan ang mga jail facilities lapas 340 ka persons deprived of liberty kon PBL ang girilis gikan sa nagkadayang penal farm sa nasod ug sa Iowa away sa gang ang hinungdan sa pagkamatay sa duha ka estudyante atol sa insidente sa pagpamusila sulod sa Osaka Outreach Facility. Ani report. Naplastar na ang solar powered feed mill nga gipatukod sa demo farm sa City Agriculture's Office sa Barangay Kalaisan sa Kidapawan City. Gipunduhan ang mga proyekto og 6,400,000 pesos pinaagi sa tabang sa Mindanao Development Authority kon Minda. Gilang kuban kini sa 112 units sa 450 watt solar panels pati na components sama sa inverters, controllers, monitoring devices, accessories ug uban pa. Tingwa sa proyekto nga makaproduce og feed gikan sa mais ug humay gamit ang renewable energy solution, partikular na ang solar energy. Gamiton ang maproduce nga feed isip pagkaon sa mga mananap nga ginagamit sa uma, ingon man isip dugang panginabuhi sab sa mga mag-uuma target sugdan ang full operation sa solar powered feed mill sa first quarter karong tuiga. Lapas 340 ka mga persons deprived of liberty kon PDL gikan sa managlahing penal form sa Pilipinas ang girelease sa Bureau of Corrections kagahapon Enero 23. 154 ang gibuhian ng mga PDL gikan sa New Bilibid Prison, 33 gikan sa Correctional Institute for Women sa Mandaluyong City, Tig 31 ka gikan sa Davao Prison and Penal Farm ug Leyte Regional Prison. Tig 27 ka gikan sa Sablayan Prison ug sa San Ramon Prison and Penal Farm. Tig 21 ka gikan sa Iwahig Prison and Penal Farm sa Palawan ug sa Minimum Prison Camp sa Muntinlupa City. Ugo sa PDL-SAB gikan sa Philippine Military Academy sa Baguio City pipila sa mga PDL ang gibuhian human nga ilahan na nga natapos ang ilang maximum sentence nga dunay good conduct and time allowance samtang ang uban girelease human gihatagan og parol og pinaagi sa Department Order number no. 953 sa DOJ nalakip kini sa tingwa nga mapaluwagan ang jail facilities sa nasod Duha ka estudyante nga nag-edad og 16 og 18 anyos ang patay Atul sa insidente sa pagpamusila sa Osaka Educational Mentorship Program nga starts right here sa Des Moines City sa US State nga Iowa kagahapon Enero 23. Critical sab karon sa ospital ang aktivista o rapper nga si Will Kips kinsa founder sa pasilidad nga nagatabang sa mga kabatan-unan nga at risk sa ilang lugar. Gilayon sab nga naaresto sa kapulisan ang sospek sa mong pagpamusila nga si Preston Walls di 18 anyos nga nakatakdang pasakaan og kasong 2 counts of first degree murder tig tigwant count sa attempted murder og criminal gang participation base sa ano nakuang ebidensya away sa gang ang hinungdan sa pagpamusil diin puros gang members ang suspect og ang duha ka namatay nga estudyante